naunsa ka, Elmer? Uy, naunsa ka? Uy, naunsa ka? Matay ni Je, makabuta binang kalaki ni mo Je. Naunsa gani ka? Ikaw may naunsa nga nung namanto ka. Kay ganina na po ka nagalutok. Tamang magabot mo kag maglutok ko, maglutok po di ka din ha. Huwag ka na imong gilutok hanog, imo nang gitabang na ko harib dukdo. Kamatay puno ng padukdukon ta. Saan mo din mo na? Away patimbang. Nah, Ranje, ipatimbang ni mo ng kahoy? Karing lansang ako'y patimbang. May nalaman. May nalaman. Punya ka ng halin, igura po ganing ipalit ni mo og tuba. Tama na ipet og tuba, basta kay hinaguan. Dili kinawap. Na, aron kay buluson, aron kay igit-igiton. Balik ka, tabangin na gula mo kung ibutan ng mga lansang. Paya ka, Je. Pilar mo po din tawag kilo anang puthaw. Nahit ako 80 ang kilo alang putaw karon. 80 pesos? Oh, good. 80? Oh, sige, ato na ba nga na? Asa mga lansang ka ni? Pero ang lansang oh. Kani? Oo niya, asa man imong martilyo pod? Kani ako yung martilyo. Martilyo ba diding bato man eh? Iduk-duk mo na kung ulo nimo, mabuntagan lamang tanig. Muna to iduk-duk aning lansang kay wala pa tayo martilyo. Mabuntagan lamang tag dinuk-duk ane, di pa ta makakwarta. Dan mapilit ka lang ito aning muna to iduk-duk kay wala tayo martilyo. Kabraho na lang ka na ito ni Armo dali. Bakit kabra? Wala pa ko kabra. Wala ka pa wala mas na screwed up kabra. Nadi si kabra. Tuwa. Dala kung madali na itong makakwarta ta na. Daka pagdali. Kaya kung nanay duk-duk. Squirt. Mulos ko na si Ranji o kabra. Squirt. Squirt. Oy, mulos ko na si Ranji. Ha, kamatay. Unsa ko din nagikabisihan nimo? Unsa ko din nandula ah? Kuan kanang dula sa kuan, share it nga app. Ha? Nabari dula ng share it. Kanay ni siya na among goy dula ng share it, so lagi download ng share it nga app. Ha, di na ko sig download ana, kinahanglan ko dagan dula sa akong cellphone. Kamatay. Kabalo ka kanang share it nga app, dili ra na pang dula. Ha? Kabalo ka ang share it mo nang gigamit na ko kay gamit makay na siya pagpasa og mga apps, pasa og mga pictures, videos, mga music, imuha mga files og bisag unsa pa sa lain-lain mga cellphone, bisan og sa computer. Aw, mura din nag-bluetooth. Posto, pero kani nga app, mas kusog pa ni siya magpasa kaysa sa Bluetooth, bisan og walay connection. Aw, mo ba? Og usa, kanang sa mga estudyante, bisan pa og katong na sila mga test bitaw na sila para exam, pwede nila gamiton ang share it pagpasa og mga files phone to phone. Sayon ra kaayo. Ang share it manggod, sa una manggod gigamit gi-download na ko ang share it para ra magkanang transfer og mga files, pero karon upgraded na kay updated na kay ang share it. Oh, tantawa. Ang karon, pwede na ka makakuan, maka-clean up sa imong phone bitaw kung wala kay storage. Kung wala na kay storage, pwede nimo i-clean up tong mga extra nga mga videos, mga photos, mga files nga dagko kaayo. Pwede na nimo i-kuan og naka-kuan pa gyud, dili siya mag-occupy og kanang storage. Mao na nakapatsada share it og usapod. Pwede siya makakuan kanang i-junk nimo tong mga dili nimo gamit bitaw nga files, which is patsada innovative gyud kaayo. Aw, di up din na nga pangpasa ding panglimpyo. Mura din nag 2 in 1. Sakto gani. Aw, di na di ko magginahanglan mo download ang Bluetooth og mobile cleaner. Share ni di laman akong i-download. Posto mo na nakapatsada og usapod, pwede ka makadawat og kanang coins, cash in coins pambayad og bills bitaw kung magka-sign in ka sa share it kada adlaw. Og usapod pwede ka makakuha og extra nga gifts kung maka-invite ka sa imong mga friends mga mag-download sa kuan share it nga app. Aw, patsada di ay na. Gani, di ra 2 in 1, 3 in 1. Nan, ako sa ko ang cellphone. Sige, download. Sa share it? O share it. Kani. O kana. Sige, download. O, ay sa, may pa-invite ka na ako para makakuha og gifts. O kana. Kani. Oo. Send. O, diba? May pa-invite mo na imuha mga friends o kanang mga kailan nimo i-download ng kuan, share it. Sige, ako invite na sila. Sa mga wakwak na to din ha no, nga nanay share it nga app, i-visit niyo yung share it nga app kay updated na kay sila. Og sa mga wala pa no yung share it no, i-download lang ang share it nga app sa Play Store pagkahuman or i-click ng link na description below og i-check sa pin comment. Og mao ra to. Tay sano ang kumulos ni mga kabra? Kabra? Oh, ang ging ni Ramsey ang isu ko Ramsey pa sa kabra. Hulata no, lasa. Yung libre na dahil humagamit. Lagi yun na makisiran si minanglos ane. Lagi ba na, bantay na. Murag share it ba, harab. Lagi, may ulit lagi na mo ni dayon. Squad. Kita na punta, maine. Naa na pog ka. Ay dili ba? Gimingaw ra gud pug ko nimo ha. Ako wa man kumingawan nimo, mong palayo. Kani. Gusto ka makadungog og joke? Dili. Sige, kani paminaw ha kay like kini akong joke. 10, 20, 30. Ay, saan?
Dili lagi ko gusto maminaw ang imong joke lagi. Dili ba? Paminawa sa lagi. Kilami lagi kayo, ne. Di kasabot 10, 20.